Oy, pre, ano sama pre? Nga gitugway nimong kanding pre nga ulan man. Ha? Ano gitugway man nimong kanding kay ulan man kayo? Ah, ito ko ako pre kay sa man din nga. Naulan man niya. Wa na may si makaon ko siya di. Tugway lang ako. Ah, payungan dai na mo ba? Ha? Ano basa niya niya. Subawan niya, lantan wa ra batay kapalit og kan tablitas. Pinangga ra kay kanimo dai ning kanding mo dai. Ha? Pinangga kayo? Oh, bangka na ko na eh. Grabe ba. Sunuron gyud nimo bisag asawa mukaon. Oh. Grabe. Pinangga kayo. Ako yung sunuron kay. Napayungan na ko siya. Ah, payungan nimo dai. Oh, payungan na ko siya. Kaon siya, asa siya, kaon. Grabe po ba? Pero di mabasa ba, sumawan niya. Kaon na lang. Nya. Kapag tambal ikapalit na ba? Ganihar ka sig sunod-sunod ana lugar? Ha? Ganihar ka sunod-sunod ana? Oh, ato ba isang adlaw pag baka adlaw na sig uwan re. Ah, Hmm. palitan mo ringkot dai. Lingkot? Oh, O ko kapalit pre, payong mo sa akong gikuan kay wa pang kapalit og lingkot. ya, Hmm. payungan lang sa lugar. Oh, payong na sa nako. Laruhag, payong na mo mag... kaon. Kaon ito ko kaon. Kaon ba kaon? Kaon, kaon. Kaon ito ko. Kaon mabasa ka. Ay, uwan kayo, mabasa ka. Mabasa ka. Masubawan ka ora ba tay tambal? Wala tambar ra ba ano ba nimo? Hindi na sa ba? Kaon sa tuyo. Oh, dili oh. Dili oh. Kaon din niya. Kaon sa kaon. Para may tambal na mabasa na. Pinangga yung kaya yung kanding. Imo po nang isod sa balay ninyo, inigipos. Oh, kwarto. Naon siya kwarto dito kulingon. Ay, haya na ba? Oh, mustitiruhan bagano ko na. Hindi na. Grabe kaya hay. Sa kilig ning kadinga. Ako lang dalon ron dito. Kay sa mabusog man siya, ako lang dalon dito ron. Kay ako lang ko anong isuod na kwarto ron kay Kwarto. oh, aircon ba to yung kwarto, aircon. Mga pin yung kanding. Ngapi. Hindi ka niya mga pin yung kanding. Ah. Oh, Isa yung pangalan mong kanding day. ha? Isa yung pangalan. Di ko ani bulantoy. Bulantoy. Oh, Mama pong pangalan sa tag-iya day. oh, lantoy. Lantoy. Gamay rag ligas. Oh, si bulantoy ni. Ah, Bulantoy bugoy, mo na siya. grabe no. Mo siya oh. Butan kayo ba? Kaon kay wala ka mama. Ah, wala ko mama. Wala ka mama, wala pa ka papa. Asam day. Ha? Asam day mama na. Ah, gibiyaan na siyang mama ay. Nilayas. Ah, layas. Oh. Niyang papa po. Nilayas po yung papa. So, wala din kita siyang papa. Kaya pagkatawa niya, wala na yung papa. Ah. Niangkan man ni yung mama ni, niangkan. Ah. Oh. Ah, di na ako magdugay pre, kaya uwan naman. Kuna ko eh. Okay, mabasa niya ka.